Hi guys! Mga kaneta ni Jog mangga. Mangga dyan na po'y bayabas. Sama? Daning purami. Kag-jays ko yung buok niya. Ang gagmadya man. Kasi ka sila daning mangga ha. So may mangga ting bunga ron. Okay, mahal. Oo. May mahal. Gunihara ng tubig. Sa labas kabili. Manay ko pa siya. Do! Mangga siya. Dado? Mangga siya. Yan saan man yung magnaw iring. Ano naman? Pasok ka pa ng initan, ha? Grabe, initan siya. Ngilad ka do. Ano naman? Kami na pasok. Ha? Naman kita na. At tutus na do. Ako no? Yan ako no? Kami na pasok. Puwa-puwa na. Puwa. Kali ini talaga pa, may kita tayo. Ang makaho. Yan sa buto siya nga. Namuhat. Ano yung na, ulog-ulogan na naman, ha? Balik Tapos ko. undoy lagi pod mo. Puwas baboy kay. Dito, anong boy na na? Do. Balik mo. Hindi na po. Mangi, urus-urus pa. Hindi. Brit na makas bata. Urus-urus pa mo. Kasing na na. Wow, magsuporta. Gawin na. Asa yung gabert, kinamanguran? Sus. Kaya nga bata ah. Yun ba to? Ano na ba ron, te? Nagilis na ganit ko kay excited ko mas ko ilatay sa. Dubli-dubli pagbaon. Nag-asawa na, dali ka makalimutan, pero mga bata, alis ka lang. Ano lang. Bata mo. Ang asawa, malisdan. Mga bata din, mas yan. Hindi. May labot mo itong mga bata. Hindi, siyempre, napamahal lang Ano naman ako. kunin mo kay Nasuri ah. Kamahal man siya mga bata. Alag ka. Ano singking magkabalik po ang tama itong pag-away na mo. Isa kasi man ako street, sige kong kontak. Ang i-contact si Janet. Anong kono, Teria? Ano ba ay? Kaya ano siya? Ang dyan iparangkahan ganina. Naman. Ang kanang unang black-black. Kontak Janet. Dahil Kaya pala ko. sa kamulang kag Kasi Manila yung kay. ate ko istorya may. Di na kuno Kagano siya. ng Manila. Di na kuno siya. Tao ko siya. Madi man na- Sa kinsarang itawagan para ng mga ito. Di na kuno siya. Hindi karong naka-istorya hindi na po. Si Jan na po yung magsigig kuhan. Hindi naman po. Sinapas na sa sporta. Ha? Napas na sa sporta na imo. Asar nito yung giingan nga. Ay, pasabi ni Dodo. Ay, pasabi ni Dodo na. Bigay ko Puspos na na yung bugang na. baji at sa puso baji kayo. Di Sakitan na. pa na siya. Ay, pakita din niya na. Kasi siya, maningan na di na siya. Di, pakita, ano niya siya. Adyo, kay mura man po mo pinagsamahan. Adyo mo pagpasakitay. Masakitan pa man na siya kay siyempre duga. Kita'y maguwang lanay. Pakitan siya, pero wala siya kay boss isang mga istorya isang Anja, gibuhay. Ano, sakit ko tayo. kunay Si ko Dodo. puso red bad. Laki, sakitan Adi ko, sakitan po. Well, di po rami bang kinudo, kita'y maguwang. Kidudo, natural ra na masakitan kay dugay mo naguban. Tanawa ka kitang bagan kasi mong manghod. Kadawat naman po po. Anja, baji kay dugay mo ni baji magadawat. Ito muna. Hindi pa na madawat, pero karon madawat ang tungo. Dawat, anja ka na ibigay lead in react si Aloy be. Oo, mali pa. Ah, okay ko no. Tumangil. Okay, kanay tilapia. Nari tilapis Aloy. Na, Ha? kadto. Ayo. Wa pa. Jangan tundang anak mo ang banang may may. Luma-luma siya. Ano yung pareha? Siya sa among kuhan, pareha. Nasa huli ang pagsisisi. Ang istorya betamin, nagchat-chat kami ng ko. Hindi na tayo magpasulay. Kaya, naguman naman. Luod na Nasa na ka nang yun niya. Hani man ate? Purbida ning gugma. Kasi mo magbalik. Nako. Na. Masih di punya pinalos. Panas-panas ng ba? Ay sa listed. Nakunapod na. Kapayay, kaya. Diba na gudi nga na diba kami na hindi gudi pinares Si Isaac si Lister dihay. sama lang sa una da. Og di jud pares, awa jud. Og di jud kamo, aw di jud. Ganyo. Natay sa. Doduhay pabaon Aliana. Nang duba nagpanggulo ang tagpay sa kabuok.
Asa mas ito din. Kaya nga, na high school nung Ariana nun, no? Parang numa. Hmm? Simple. Kaya sabi mo ba, daghan lagi ito ipanood sa bagay. Lawan na Diyos na. Daghan lagi ito ipanood sa bagay. Dapat may di makumula para sa maestro sa namin. At pang naparo, kaya mo, lipay ka. Ang sa kaya mong banday, patanaw ko na ko sa mong banday. Ang sa to? Isod sa bag ni mo. Ang sa to, nagdubli man. Ano ito? Ang sa to, kay nagdubli. Ang hilam, nabdig suso. Mura rin yung dalto. Kinsay wa nakadog. Last dog na Ariana, nay. 2024 pa? Kuan. Kanang 2024 pa. Tungo pa nasakit si tatay. Papa mo nasakit. wala mo dug katong pahilan kami. Wala ka dug. Hindi na po. Naman ulit eh. Sa kay doon, day. Prami. Hi guys! Daday may grasyang nadawat rong adlaw guys. Enja, nakahilakos na escalipay kaya wag magpudya magdahom. Yeah. Nagasa to ni Anhinay? Sa tubigon. Ang say kisay diyang uban? Nito ini si Gabriel. Jandut food. Isang gutot. Daday gihatag ni ma'am. Taga tubigo nakalimot ko daw. Si Gabriel manandun. Ang say jangan. Ning si jangan gusto ko na kung surog trabaho atos ila atos tubigon. So ay dang kayang number dang gi pangadyo. Ay gihatag. Salamat ka doon ni mo ma'am. Naras tubigon to sa ditong gawas lang naso. Di mo ito ya. Ha? Ito ya. Salamat sa chocolate, salamat sa grasya kay gitagaan pud sinanay si tatay og mamiso. Nalipay pud tatay kay kapalit kuno siya gatas. Bawo nay. Arang lipada ni mo nay. Kay nagkakos ni mo imong anak. Ang mga biga anak mo na may Wa na lagi mag sana magdumot-dumot, mag-away-away kay wa ta kay bog. Kanus ata kuwaos Ginoo. Ug malangit balagi putang maimpirno. Basta kay ka sa kamok. di ta mag-away-away. Maningan nga magdamot-damot, magawa, pobre madato, mo lagi hapon, usa lagi po yan, juta lagi hapon. Punta lagi hapon. Ito na na mag-reels ako na, hindi ko mabuhay di ma-reels. Wala. Bitaw guys. Laki magtahi sa tanay. Ha? Laki magtahi sa. Magtahi. Nang hay-hay ko dali to kustaas, ano yung mas dudo nga. Ay, bantay kay kuan. Kanang nakunoy. Tiri ka. Nakunos along Gabriel ko aw okay ra man na magpinaselo ay good. Pero wa ko mukhang along kay jag mangwalok. Di oy. Ako mo po. Wa ko mo dee. Agaharang gusto nga mga pasaylo diha ninyo. Na nimo ug tatay. Wa man. Mo dee ta ko mo gakas ko jag mahadla ko mo walo pon jag ko. Luoy ba naman luoy jag kung along kay. Ang man kun bitaw ka. Undo ka. Malawam jag ko mo jag ko magdemot, natural mo jag magka bikil-bikil. Laro do nang For how many days, how many months? Maningan na nga, kauban na panas kasayopan sa kinabuhi. Sayop ganang How kako many hours and how many days? Kanta ko ron. Basta ka na may chocolate, guys. Barato ha. Mga do ko ang kuldudo, be. Sa imong isa kalibog yata. Di ka to. Salamat ka, Diyos. Gracia. Lapay chocolate. Ay, gulit. Biskwit. Magtiwas ako og kuan pang hay-hay inja sa nina mag-reels sa ko kanijut guys. Pero hindi ko mabuhi magsitag reels kay naman po yung kakitaan na ring Facebook ug sa YouTube lahi-lahi man pwede. Salamat din ninyo guys sa way sawang pagtan-aw. Reels sa tagbalig 1/4. Sa ato na ning i-open guys kay human ko reels. I-open na guys kay mga sinanay at patilawon sinanay si tatay diyan na pustong aloy na pustudo dani. Si Aliana si Tiali anja na to niguli. Hatag papay. Tilaw ko na yun. Wadyo ko katilaw ni siya kajang pagkabata. Sarang luusa. Sarang luusa yung taon eh. Alex. Tara, Billy. Very good na ba na kay natug. Anong sila na? Wow! Uy. Open the deal. O, pakwa. Mga itlog. Dua ah. Yatag ni Nanay Bill. Hindi balik dari. Atang angay-angay din kay arong di magi. Bugno. Nagdurang tigdo siya ang luod niya. Papuro sa kakagansakan. Kapoy ko kayo ng laba ko. Labig labunan na ako. Pati kumana pa yung mga kurtina. Tubig. Kanina ng tunutugat. Halak ka do. Kalanta guys. Salamat at kadus naghatag dahil. Nalipay po ko.
Kay si Along lagi si nanay kuan na. Kay mo pamapay pag-anhin nila sukad. Salamat sa datong nay viewers nga ni ani naghatag dani kay wa pud siya mo anhi. Bawo lagi pag mo anhi ba pud si Along. Juha mo bilabaw. Manot brush naman ni Guman. Ha? Kay bawo man di kong nanay nga dugay nas nanay kagaksunan ng Along Gabriel kay anak ba media. Kagaksunan kay pinangga man din ng nanay si Along Gabriel. Yo. Malagi itong wa nagka sinabot. Man sila mo ang idarig ka ng sila rajud ba? Munang salamat ko kados katong taga-tubigon mo to si guys. Kag laing nasod ko kay boga sa tulos sa laing nasod basta kay ni taga-tubigon. Salamat kado nimo ma'am kay nalipay si nanay si Taterong adlaw. Kay bawo mo jud ko unsay ilang pa kay ubos nga na kuha nila nanay tatay. Angin na tungtong gagaway-away ba? Salamat kado. Kung pa may ka-experience ko ni ako di man ko magdemonsano ng pagkatao. Tao lagi puntang masadop. Lami do, dapat do. Do. Balik. Sati Ali, Aliana, Roy. Tuloy mo ba? I love you. Dapat biscuit. Lex. Na mo gud uwaw na. Nagiubo man. Giubo, bawal man din si kulit giubo. Natog kabi no. Mahal na ba niya ni? Lex, kari. Step Lex. Bata yung kanta sa batang naga. Nangyay na ba ay? Lami tag. Lami hindi ni madiklik. Solid. It kane. Maunta ninyo guys. Naku ni tablida do. Nalitaw. Yan, mapasok na. Mga mag-kugitar mga adlaw ah. No, ibilatos Along Gabriel lang na yung nagbura sa adlaw. Ha? Hindi. Bisita ko ni mo eh. Nas Romeo na eh. Hoy, nagluto pala na. Wala ko kayo bawal pa. Hindi pa na yun. Hindi na po, kawa pa na para sa bangko. Di ako biscuit. Ha? May dalang hilaw. Adyaw kay Luoy. Nakakalimutan ko, nakakalimutan ko na yung Wani mong Along ing nanay anhian, nay. may mga dito na, may ba na natin. Nay. Punay. Wani mo inas Along nga anhian dahil. Natiri? Huwag mo na ina, huraw man na. Hindi ka na rin. Kapapin ko. Wala, hindi ka na. Balik ko, pag-isara mo kung may Pero huwag kayo pang ginagawa na eh. nakaipan. Tama. Wa ba kuno kay panti tinaguan ay. Dami ka karton. Na, paano po? Saan ko? Kalau may suwa. Nabi, wag mo na no. Si Kuwate. Gay os ko an sinabaw. Mabukgan niya na Romeo. Mukha na na. Nga man na, ihatag naman na. Do, Kaya ng Romeo. wag ka mukha sa kuwan. Wa? Di ka mukha rin ustis da. Ihatag na kay Luis Romeo. Ingatan lang ni kay yung share po ta dress binuong na nakalaw Umaw dress ni ya. Share your blessings. I-apel lang ko anay. Di man Ano nagujud. natangad ka din nagkabos yung bless. Nagujud. Adya puro ng tangad ka di na apel sa share your blessings. Dress
Ginoo. Manot brush inagaman biha, kay ngipon aron di magsigilat. Uy, sa karon? Karon pan ron. Dali ano? Bubahog! Bubahog! Pan! Pari ko pantay. Galaang pindring. Nilipay bitas na na, nilipay siya na, nilipay pag ko. Matiguang na, ano sa problema magkauli ay. Kaya kuhan ba? Sino na itagal po? Sila, tag sa kalibo. Kinsa si? Na nagtatay. Dixie. Hindi ano umunta pila na. Wow, kaning. Ano ko tagal ni? Wa pero da pila ma'am. Matuwad mo sa ibang batasan. Video cake ko ron. Video cake ko? Video cake na daw. Nami man din eh. Kano pa katilaw da ning kawan. Kaya natilaw itong ribis ko o Skyflix. Gwapa lagi ko da ning kameraha. Kaya o gwapa. Ano sila gulmar ng red kanda? Uy, good manners ang red conduct dahil. Kinsa mas panan? Pwede. Okay na po. Wa man kuning daan. Kay along madla ko. Agara jang ipasagdan nga mo kuang nanay kay sinanay man godo gayra na naghandom nga monhi. Salamat ta datong viewers kay mo ni padani rak panhi. Nalagay na dahil sila. Ilang followers. Nagdi, salamat sa Ginoo. Salamat tatong followers nga taga Tubigon. Mabitanas nanay nga ginagtag usahay. Pinangga mo di dyan along. Murang po sila mga dato pagambak. Murang po sila tag-isis baan. Abi gali kog ning baking ra, di kita man ko das bintana na may ban. Mo to ning saka man ka. Biya, ipares ba lami lagi harong mabusog ka. Itago ko ay yung ano. Linas paminawon. Ano naman. Kailangan pa po silang dadag followers na di para mga pa sa inyo na natatay. Uy. Maupod. Pero hala na raman, at least nalipas si tatay sinanay. Oo, pero silang ipakita. Plastic bigyan po mo eh. Oo. Basin. Musa, dyan yung manok ni Sodo. Magkalaha na ron. Madana po isupa na. Ajaw, bawa pa ng iti. Kung followers mo daan nila, di magyan po sila mga di pa sa inyo. Kapalit na silang papay. Pilian pagpaan po. La, bambam kuno tay. Tortara na. Lain ba't nung ganina ning labay, nay? Uy, murag ning atras naman ni stateg do dyan. Ese! Gisig do dyan na. Grabing utot ti tatay ga. Oh, karang taon na bagong bayan may ngano. Mao dai sig kabuslot imong do dyan tay kay grabe imong utot. Murang rin pag jackhammer. Mura ko nung jackhammer imong utot tay. Tay. Tidak na eh. Imong hawid ko sa tay dyan kunot. Lamay na. Kakaon jay. Si tatay ning kaanwa. Wala ka ana siya. Ta pa man gud to do. Laka na to sud. Dat asud ba? Siga. Bawo ni mong anak ning nansa ba ni? Jackhammer. Pan akabang jackhammer utot ni tatay kabang. Nakano bi pagita bi?